Nagbuntag. Sa ka pa dong? Magkaos. Magkaos ka og? Tubod. Para? Tubod. Pang sabaw. Isa ko nun ka galon, baw makadaog. Tapos kuya kin nga naghukas-hukas man yung mga bataan eh. Muro mga nagkaglawas. Kuya Gael. Ida ha. Good morning. Kaos mi guys. Kuya Gael, ida ha, mineral. Sa kuya kin nga nung naghukas man po ni. Mga limutan na naglawas ng mga kuyas. Dahil sa kabo guys, kaya magdakpuntong ka ng naikuan. Naay pantat to ya. Pantat mga ugis. Dito tubod. Padong mi datos ko ano guys. Tubod kay magikaos mi. Para sa mga kuan pa sa baway. Sa dinangag. Saan kaya budget for 1 week? Isa na ni kadlaw. Isang adlaw. Ay, day kada buntag na magkaos pa dir. Lagi. Wapay klase guys. Kada buntag may magkaos. Kaya na may klase. Kada hapon ta magkaos. Kimi mo mag-itik. Kimi. Tutu. Garaan guys eh. Mong bading kamay. Padong may magkaos guys. Tas kuya Gael. Wahi. Hukas. Mga limutan ng mga bata. Init na manggod po dari ka guys. Una sila. Tapos ang mga person. Naroon natay pang sabaw sa atang dinangag. Pang sabaw sa atang panglutoon. Parang gazag ka importante ng tubig sa bahay guys. Kaya ano. Di mahinlo atang bahay. Ugwa tayo tubig. Mo nang kamulihang na yung mga tubig. Parang gazang lamia. Kaya makapanglimpyo mong mazo sa isang bahay. Yes no. Makapanglaban. Haras bahay. Basta daghang mahinloan guys. CR mahinloag tarang. Kami na malipay gazag ko guys. Mubunag kaguan. Kaya ano. Makapundo ko daghang tubig. Pero nga rin nga isaganan sa wanay uwan na. Ito magkaos mi ito tubod para namin magamit. Makadaag ka na Kimi? Ha? Kadaag ka? Makadaag ba ka diha? Kikin nagdas kikin balding. Pangligo ni budik. Hapit na ba ito sa kuanong Kim? Nga naman to si Iman ma. Nakaw. Mong classmate? Lucky. Si Ayman boy. Ato sa Papa Gabriel ni Budik. Kay kuan sa tuwa sa siya. Kami magkaos sa miran to. Karon tataon mangilaban nami kay daghan og labhinin. Pag hinay mo da nang agianan kanay kuan kugun kasamad. Iinga na ng galon day, iinga na ipayuna ng galon, inga na ba? Inga na ng galon kay arong di ka kuan da ng kugun. Nabura ba ka? Saan to yuyu? Luod sa panayuyo ng kaos. Guwang na. Lisod naglakaw. Pwede sa mga apo. Kaya sure guys, kaya nag-edad na ni 80 kapin. Kapit na mo 90. Pero basta gihapon kalis ginoo. Sige pang kaos. Dito raman diyan gihapon nyo. Ditong along. Harang gaawa man sa gihapon kay kitaan man ni jaghang pagumangkeun sa dato ram dai ning apas sa papa ha. Ni sakay nung tide? Sakay ni tide gihapon dito ngalong. Mao lagi luoy lang pud bata. Kulba magipapanuli gapos mga bata. Diyan nga tumi merkado dito ra man nakitaan nito jang papa. Kung harakan ara may manguhag bata. Ayun na. Kidlap si Dian ma. Nasimbak ko ginukoy pala jo in town. Paguli ni sa school gapon sang pagumangken guys. Nga to inatatay sa kayo may tao diha kanang lakaw man sila sa tatay sinanay. Nja exam papa dito mas trabaho nagkuan in town. Tapos kanang naglutog fried chicken. Dadto mazugani kay gisakay in tao sa mga silingan manutidi. Wa pa man mighapon, las 11 kapi naman minang nang uli. No wahimi. Haman na mama. Ha? Ito bitaw tas merkado. Tumatas school. Magagkugon na ni eh.
Pamuto dari kahoy oh. Una. Lugo iken ako rin kabo. Nato danikin. Agka nang naay kuan ang nadana karon na. At nga kuan. Nakita nimo? Karon? Oh. Ito pa ning hinuan. Muna amang tubod. Nakaraan kaadso. Punos tubig guys. Dari may mga kaus guys sa mga tubig. Kapapaning container. Pag-abril. Mga galon. Kinakuan na ni guys. Kinakaraan na ni nga tubod. Karaan na ni kaano ni ang mga tabay. Basta natumba na lang yung isda, ma. Hmm? Basta natumba na yung isda. Pantat. Ngita sila sa pantat guys. Kaya isa ni kinkin sa kabo. Abuhiin ko no ni dyan. Diyan na hata na itong panalihan doon kid. Bantay ba sila lain mo ko nga diha. Basta mama na. Kusog nagtubod. Balik na kasi tubod sa among kuan. Tabay. Paula kay nang liod man eh. Ano man to? Liod man yung atabadza. Ano man to ga? Sato na Ding, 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 ding. Hello guys, nanak ko din na. imo nang sa kagalon. Duha. Saray mo kay na mag-gugam. Kamot kag di katubo. Katubo di ay. Exercise mo na. Yes no. Muna yung mag-exercise guys. Adlaw nga way. Klase. Sabado. Tauta. Sabado. May Tingkaos. klase. Tingkaos guys. Yung laban na mga pag Domingo. Magahintag. Domingo magahintag panahon para sa mga. Pahuway man ang Domingo. Yes no. Butang kimi kay bagat eh. Asa ro daya sang banggalon niya, di man toy dako na tanggalon. Kung nagihimong kuhan? Ha. Nagbo na. Kisa man nagjama. May dako natanggalon. Butang day dako ba? Oo, bitaw. Naman to dulujo. Pag si Kuya Kinkin guys nagdadain taon si Jagkabo kay sa laging dakpon agpantat asa na pakita. Tago na tokin. Hadlok to kay mamangidad anog kabo. Una na kimi. Bye. Bye. Amping. Amping. Ka Kuya Kinkin. Papa Gabriel. Dena mo. Una na si Kuya Kinkin. Una guys, saksok na si isang kanot ag kabo. Ana na dana. Ugi sa kuya pa. Ha? Tao ang patusog. Pagkasagya kay dakaglaw koan. Habog pa kasi mong papa. Hinay. Kadang ngagrabriha. Ko na una na. Nana ning. Kala ka una na. Tunom na yung mga binandor. Ito. Kaya okay na na. Hari-haring tulog guys to magkim-kim magusa. Tanas kim-kim. Hala, tawil ilagkag sa pa. Ko na ya. Apa? Nga na. Habog pa mas kuya ni mo. Nubo naman ka pa. Ay mong anak na jangkaw-jangkaw in taon. Habog buyag. Labian jud ka ag star margarin. Tata na. Tanang una ng mga bata. Bibo guys, nagkaganay kaos. Kaos sa putaan sa arong na idagang tubig. Ikas matag tubig ang bay kay paso sa baboy. Inja inig. Baboy tabay. Aw, hangkan pang kuan na ni pang sa baway. Na sila. Una na sila. Nansa naman Kinkin kita na jud kun. Na to na una nag mga una nag mga maigsuon na mong kamanghuran pitpit na isang galon panganay kuy kaduha kuya gail katulo kapat si Kinkin kalimas Kim sana guys kaganay na yung tao nagtulo. Hello guys, kaos me. Guys Sila pa pa.
Dayang, dayang. Dayayayay. Si Papa. Diyos, padalahan po, maras timoy. Diyan na Miss Bay guys, dahil batang ikapoy di ah. Bit-bit siya dyan isa kagalon. Diyan na. Thank you Lord. Haman na may kao. Sundan na panghapon. Manglaban meron. Guys, manglakaw sa may karidot. Kaya ma-order mi og materialis para gamon nga kuan ay ad nilas budikdik. Para silang bay. So, ito na mi. Banta kimi. Siyempre kitiw. Oh, bigo si kitiw. Si karukotoy day. Anak ni Kitaw. Hala. Bigo gilap na po. Muna ni Aguirre sa wifi. Dari na ilahan nagi balhin sa pikas. Dari man na si Ja. Namay daghang wire diha. Balhin na si Ja. Ay, sa own linya ha. Among-amungan sa mga buutan nga person. Yes no. Dari mi mo order. Ayo. Wait tao. Wait tao. Asa ba? Darata. Dali pa. Kay ikaw mo na kay ba pila order. Aw. Daram di ay. Semento. Siminto? Mm. Uban? Ano ba to? Bunbun o bato. Bato dyan na dyan eh. Sugon bi. Gamay na ka. Kana okay ra na oy. Ha? Okay ra na. Sige na naman kulor. Ikaw bi assign mo 100. Palit ko yung skim slipper. Ah, si Binta. Aw sa man na ka na Spartan? Baon Eh, sana. kanang isa. Katong isa lahi ag Spartan lain man ag Tingnan na ni. Ah, Ukir. Walker. Ukir. Walker. okay. 55 ang bato bunbun. Ang simento tagpilag sa kunong. Ah. So ugma matrabaho na gazad ugma. Thank you Lord. Birthday to you. Na natin naka-order na mig materialis para sa kulungan nila sa budik. Kay ugma ako ano na Tanawa mo. trabaho. Birthday to you. Ami ang sanilas bago. Oh, bago nagsanilas, Spartan. Tanawa ko ma. May God miss you. Happy birthday to you. Ano sa amin nung? Salamat. Maghatod namin sa sako. Kaya rin masudlan sa kuan. Thank you. Manamig order. Balik pa may guys. Maghatod may sako. Nakalimot ng migda. Pinamog na sila yung sako ba? Di ba ilura? Balik pa may dato. Maghatod dun sa matrabaho na mga adlawa. Thank you Lord. Kahit sa may glansang. Arong na magamit. May kuwas bungbung ba? Preso ko to. Dako na gilang iro na sa una nang paning kuan na kung si mida order nila nang ka-cute kaaso mulanday na sa kalugadan mulanday na kuno kalugadan guys kanang uwak na kuno hamay mo makauban de dam kahit may glansang kay mo na gamitan i kuan ba ni bungbung. Yan na Miss Bay guys, nakapalit na mi og kaning lansang. So ang mga adlaw, matrabaho na gazid ag silanan las budik. Salamat ka Zote. Yan na. Nanagazid sila silanan puhon. Na sila sa time mo'y magtrabaho sila sa Papa Gabriel. Na may magama og mga adlaw. Thank you te. God bless. Ug antay mo kanunay diha. Na mong saging guys, mo na po na yung ibaligza ini ka Domingo o ini ka Lunes puhon. Pwede na ko magluto na ni ugma pa sa ang ibaligza. Mga dawa. Ha? Yes no. Pero manglabas sa meron kay grabe daghana ang labhanon. Manglabas sa mi guys. Sunod ako mag-video, nag-uli na mga di ko magdag cellphone tos labhanan kay lisod mag kuan, dadag kamera. Apod manglabhanon. A few moments later. Humana ka jud mig laba. Managlaba guys. Puno ag labhanan, pulpak. Napay ang mga hayhajan, wala may kahayhajan. Pado. Magaban dadares ubos sa mga panghayhay. Thank you Lord. Nahaman na mig panglabas ang mga labhanan.
beuna kag uwan. Wala na mahihipos sa gabang nilabhan kay puro pa man na basa, baguhay pa man na hayhay. Na. Thank you Lord, ting beuna kag rain. Bala magbuntag ka. Isa kay na tubig. Uwan na. Mabunak pa more. Gaba sila sa papagabril dari kay gamitin ang kahoy ugma para sa kulungang budik. Yeah, matumbahan ba ka diya, ya? Ha? Tara guys. Okay guys, pangkahudson pa na maguban na res na kay grabig anay. Anay pa imo. Anay pa imo. Dai magnet ya? Ya? Zunduan sa una. Magnet. Grabig anay sus Ginoo. Dili asa anay ning ko ano eh. Ganay pa no? Nakuan na pang duduban. Ha? Mau lagi? Samot si Zagadaghan? Basta nga yung mga kahoy yan. Paana dyan no? Ito mo na lubi. Kapangan nila ya guys, lug ni papagambrin. Kamunggay. Sa may mo isagol. Sa isagulan ni mong kamunggay kuya. Karabantos. Karabantos ko na isagulan ni guys. Sagulay ni kuya. Nihapon guys. Nihapon taninjo. Dami nilaw oy. Oh, always ni nilaw oy dari sa mga bahay guys. Nadapay amang tamban nga giprito. Isaw-saw nata dari toyo nga daghan og sibuyas gibutangan og seto. Kaloy guys. Nihapon. May tumban. Law oy. Og tamban tuloy.